Nagmanampuson sa ilang mga programa sa tibuok Fire Prevention Month ang Lapu-Lapu City Fire Station kay mas minus ang sunog nga ilang natala karon itandi sa miaging tuig. Ang report ni Femery Dumabo. Uban sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Council, sub-sub ang gipahigayon nga mga programa sa Lapu-Lapu City Fire Station. Sama sa panagtambayayong, uplan ligtas pamayanan, kaisa o guban pa, aron lang gyud mapasabot sa publiko ang mga angay himuon aron malikay sa sunog. Gipuntirya nila ang mga lugar nga sikit-sikit ang kabalayan. Kitudluan ang mga residente kung unsay angay buhaton kung ugaling adunay muulbo nga sunog, samtang nagpaabot sa mga bumbero aron di kini kadako. Lakip sa gipangtudluan ang mga inahan ug kababayin-an nga sagad may mabilin sa panimalay. Nanghatag usab sila og fire extinguisher ug mitudlo kung saon paggamit kini ngadto sa pipila ka barangay. We are partly successful kay naibanan man nato as compared sa last year. Sa last year mangod the same month natay tulo ra natala. So karon na duha. Matod ni Alboro nga gitugutan na sila sa ilang uluhang buhatan nga makapaygayon og mas daghan pang face-to-face training ug fire drill. Pipila silang nadawat nga hangyo alang sa training gikan sa kabaranggayan ug mga eskwelahan. Ilabi na nga usa kini sa mga requirement alang sa pagpatuman sa limited face-to-face classes. Malampuson man ning Fire Prevention Month apan nagpadayon ang ilang mga programa sa tibuok tuig. Ang among gipangandaman kaning sunod nga buwan kaning Abril. So kung wa man tay daghang sunog sa Marso basig ari sa Abril mo igo. So ang intensity sa atong program atong ibubo may sa Abril kay ang Abril ra ba moy samo tanaw moy init moy grabing init. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.